everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kinsa ba din mong pagkaslan? Hoy, day! Tangtangan na puting tabon sa imong naong. Kay tangtangon ko sabning itom nga tabon sa akong naong. Kinsa magyud ka? Ay, nalimot ka na gidayan ako, Mr. Bruce Reyes. The man of my dreams. Ako lagi si Carla. Si Miss Yuki. Wa ko makailag kinsa ka. Rick, unsa kinig binuanga? Babes, dili ni binuang. Promise, wa ko makailainin niya. Ay, Diyo! Heart! Babe! Baby! Ipadahin na ito atong kasal! Hoy! Ang mga tao, gisundan nila sa pagtanaw si Heart nga igawas ng simbahan. Ang among mga bisita, naginunggungay sila. Oh, si Mami. Si Mami na niya paduhong na ako. Bahala na, sundan ko si Heart! Kayat lang! Uy, Sorry! Kanang, kuan, kanang... Uy! Kung kinsa ka man ha? Kinsa man ka? Magbayad ka ni mong gibuhat ha? Ha? Heart! Baby! Maukahan ng simbahan na ako nasudlan? Nganong si Lloyd di man ako ang gikasal? Ang mga pulis nga ako mga escorts. Hello mga gwapo o mga macho ko mga police escorts. Back out! Negative! False alarm! Back to your police station! Ay, ang mga tao nga nitambong ni moong kasal, niya sila padung nako. Musibat ko, dagan Carla! Alam mo na ni, may nagbuda nga nigawa sa simbahan nga sa ato pa. Nilampo si Day Carla sa pagbabag sa kanal ni Derek. Oh my God! Oy, ako'y kulbaning gibuhat ni Day Carla, da. Hala, may migawas ka lalaki nga, nag-Amerikana o puti. Hala, gisundan ang bride. Wala si Derek na tingalina. Di na ko sa maklaro kay nalayo sa ganghaan sa simbahan, kaya ako na imutangan. As look out sa pagbahaton ni Carla. Ay, tanang mga santo sa langit tabangi kami, San Pedro po nga si. Ay, aliwa nung ko magkabantay. Ni Andres Carla pa yung din ni. Ay, hala, may nagukod niya. May mga nagukod niya. Patay mo na ni. Ang taxi nga, ang magipawiting. Ako sinyasan. Ay, ato kita may vehicle lagi la. Ato kita may vehicle. Si Panganday? Ay, ang sakyanan niya, ato sakyanan. Ato sakyan sa pagpalayo din ba yun? Mauna ni. Ay, babaeng bayot. Ay, sibog. Larga maestro. Larga Mr. Driver. Ay, naratol ko ini girl. Ay, Mr. Driver. Jabali ka hinay mo na ganin eh. Murang tagisunod patay eh. Kuski na eh. Kita ka din ang kukuda mo. Ingani mo din na ganan. Yatakan din ka. Pasensya na mo, ha? Hala. Hinay naman kung mulihok ng tigo, ha? Kailangan na yung tao na masahiro pamangka, oy. Mura naman yung ungo-ungo noon, oy. Mabasi ba na katiguang nag-dive ka? Oy! Sa pag-dive, hinay sa mudagan sa kiyanan, natakdan na nini mo, tiguang sa sa kiyanan na. Saan naman tao? Kataghan, tiguang ko sumupadagan sa kiyanan, Mahadlok Tama, magkukuha tinikuan na. sugudagan ko. Nervyuson magkukuha. Ito inang taning tiguang ingani, oy. Bayot, mabuang ko ini. Mas kusog pa man atong dagan ani bayot. Mga naog ta. Unya, nagkukunat to. Nay, doon na oh. Happy to taxi. Mas kusog pa lagi ang dagan nato sa dagan ani taxi ha bayot. Mga naog na lang tayo. Oh, ha? Managan na lang ta. Hunong na lang, Noy. Hunong, Noy. Mga naog, me. Hunong
gigan ni si Kenan na. Muna si Kenan nga, hinay mo dagan, kusog mo hunong. Pastilan! Pag hinay-hinay ka kay siya, tingin na ayaw yung kayo. Dali na ang hila. Pliti, oh! Pliti. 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 Hawa sa dayon, mahala ka di ay. Biktima ko da. Pastilan na ning mga batanon karon. Nakubag sa jeep lang mamukong og pliti. Nagka-high-tech na gyudi ay ang panahon. Hasta taxi, pwede nang pamukungan og pliti. Kung mauna, di na mao. Ay, kagutas! Di wala akong dila. Nganos kang dunay dila ang tao, no? Wala ko na ba? Di ka nagikag dila sa... Ay, kutas ay! Hunong taday ka lai! Watay, wala may nagugudato paway sa ta. Di wala akong dila, ha? Wala. Ano na ka tayo dila sa? Kusuga din na ito nakadaga, no? Wagod sila makaapas na to. Saan ka ito nagugod na to? Ang mga nanluhod man tingal ito. Pulos man to sila mga senior citizen. Ang hila, Di wala dila, eh? nasayop ko. Ha? Saan nasayop ka? Dili kasal ni Derek nga uyab dito Elvira ang akong gibabagan. Sa? Sa Pedro po nga si... Oh my God! Babes! Ano muna, babes, oy! Ayaw na niya itong napyan! Ano muna? Nawaw na ko! Nauwaw ko! Baby! Babes! Ayaw pa doon ako! I hate you! Babes, paminawa na ko. Listen to me! O sa pa may paminahon ko ni mo, ha? Ang lain na sab ni mo mga bakak! Lain na sa di mo pasalig, ha, Derek? Babes! Relax on, ha? Kutasa, oy! Layo na kayo niya ito nabda. Promise, babes, oh. Promise, ha? Promise ko ni. Huwag kong makak. Huwag yung kumakailan tubayhan, ha? Matot iyang ipamabdusan mong iyang amiga. Oh. Kasi ato pa. Sa diyang nagsigita. Sige sa mo siyang amiga nga ni Malaka. Uy. Nagsige pa nitong plano sa atong kasal. May lain ka sa babaeng giaktiman. No, no. Di na tinuod, babes, oy. Sige, katingali panangin na ako nga mag-shooting ka, no? Unya, waday ka mag-shooting. Mauding dili ko pakuyugon ni mo. Pasumangil ka lang di nga dili ko na pakuyugon kay init. Kay di ay, dito kasi mong babay. Agay, babes, agay. Di lagi na tinuod, babes. Di na tinuod. Palagi ko makailan tubayan, ha? Uy, ako. Ayaw na lang tani mo. Babes. Kung wa ka pa makaila niya, nga na nakailaman siya ni mo. Ha? Nakailan siya ako? Nalimot ka na giday na ako, Mr. Bruce Reyes. Kunloy di sa ako mga damgo. The man of my dreams. Uy. Kinsa siya? Kundi pang ikaw tuyo at tumayana. Nganong naabot siya sa atong kasal, ha? O gipahunong pa niya seremonya sa atong kasal. Ngano, Derek? Tubag ako! Hastang buang nga giday Carla sa. Nga sa ato pa nakasa ka atong kaslununta karong adawa. Nagduda ko bayot. Unsa? Nga nasayop kong sod og simbahan. Unsa? Nasip. Mga magkatoy, nagkabuta sa newspaper. Pero, gituyo tingali sa panahon ang hila. Nga mababagan ko ang maong kasal tungod kay... Oh, Kay... kaya unsa, oy? Abi na ako og sa mga novel lang ni nako mabasa. Karon palang daan, ingnon ti ka ang hila. Ha? Karon palang daan. Ingnon ti ka nga sayop kasi imong giingon nga ang mga nasuot sa novel, mugna lang sa mga novel writers. Tungod kay nahitabo ni karon sa kong love Ano life. lagi ka, oy? Ano man lagi, oy? Patrilin mo gina siya diya. Kaya sabi din nahitabo dito sa simbahan. Paminaw ang hila, paminaw. Ingon ini ang nahitabo. What? Mabuang akong beauty bayot. Kang Bruce Reyes, kagkasal ang imong... Oh my God! Mabuang ako yan! May buang di. Lagi bayot, uy. Kasal lagi ni Lloyd din ako.
ug gusto. Oh, Karon pa ko mahinumdum sa tingog atong babae. Atong babae ngayong pakaslan. Katong iyang malditang uyab. Katong to. sa? Katong auto? Katong imong gikabugno? Oh, bayot! Wa man ko kaklaro sa naong siyang bride good. Kay may gitabon pa mang puting panapton siyang naong. Kanang konbilo ba? Oh, Taas man sab kong kaayo yang hidres. no, kumuro kong naluya, ini ako nahibawan. Ano man? Duka ko sa Okay kaluya, kaon? ginoo ko. Unsam nang hitabuha, makaluya. Ay, pero okay ra man sab ko bayot. Ay, tugtog dihagon ka istorya pa ko. Naminaw ko. Sige, Ay, kapoy ni mo, lang. oy. Padayon. Okay ra sab ko bayot nga nasamo ko ang maong kasal. Kisa ako man itong man of my dreams. Og sigurado gyud kung di na gyud madayon ilang kasal. Kay labihan na sugko atong malditang babae kang Lloyd din ako. Kasag-o pa kasag isulta nga sige magkag sulta na noon sulte hoy. Naminaw ko. Ako matog. Minaw ha? Oh. Ay pagbinugot nira. Wa ko matog. Bahala ka matog ay Ay, padayon pagbot. kong storya oy. Sa ilong ra ni. Paminaw. Paminaw balag na tuga. Di na mas spelling ang noun sa kauaw adto. Gituyo gid nga ito sa kahigayunan no. Kay kami gid si Lloyd din ako ang gilatid sa kapalaran ba yun? Ah, Day Carla. Tanag. Da, nakabawas na ko atong maldita. Nakabawas na ko! Baby, sorry. Sorry na lagi. Wa lagi ko kay latong bayan na lagi. Wa yun na, promise. Wa mo ko na makakni mo. Baby, sige na. Sige na, please. Tana, kuyog na ako. Mamalik na ta si Van. Tana, ato ipadayon yung atong kasal, baby. Di ko gusto nga di madayon atong kasal. Okay, I'm sure, to pa mga itong mga bisita ba? Nagpaabot pa to sila na to. Nga to mga ginikanan, ang ginikanan ng ako, naapa to sila dito. At itong mga maninoy, naapa to silang tanan dito, nagpaabot sa itong pagbalik. So dali na, come on baby. Sige na, please. Baby? Dili na ko. Ha? Sige na ka? Sabot ni mo ipasabot, baby. Hindi na ka, ha? Dili na nato ipadayon ang atong kasal, Derek. Ah, Ug wa na'y kasal nga mahitabo. Tali natong duha. unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!